Mayong adlaw. Usa ka buntis ang wala damha nga nakaanak sa usa ka bus terminal sa Trento, Agusan del Sur pasado alas 12 sa udto niadtong Biyernes, Nobyembre 14 ning tuiga. Sa report sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office kan MDRRMO Trento, naila ang babae nga si Aiza Flores. Nakabati na og pagsakit sa tiyan. Si Aiza busa ni sulod kini og comfort room sa bus terminal apan wala na napugnan ang iyang labor contractions ug nakaanak na. Dihang dunay nakakita sa kahimtang sa babae, dali kining nanawag og tabang sa otoridad. Dinhi malampuson nga napaanak ang inahan ug ang iyang newborn baby. Dali sab nga gidala sa Rural Health Unit sa Trento ang mag-inahan alang sa saktong pag-atiman. Gidaig sab sa katawhan ang paspas nga pagresponde sa otoridad sa maong medical emergency. Usa ka reticulated python ang i-turnover sa buhatan sa Department of Environment and Natural Resources DENR Region 10 adlaw nga Biyernes, Nobyembre 14 ning tuiga. Sa report sa DENR Region 10, nakita ang moong bitin sa Barangay Lapasan, Cagayan de Oro City. Dali kining gihatod sa Regional Wildlife Rescue Center alang sa tamang pag-atiman niini. Tumong niini nga malikayan ang illegal wildlife trade sa lugar nga nagunang risgo sa pag-ubos sa populasyon sa maong mga hayop. Gipaniguro sab sa DENR 10 nga alayo nila ang komunidad sa pagdumala sa mga local wildlife species sa maong rehiyon. Ug mao kato ang mga nagunang balita dinhi sa PTV Davao. Ako si Jaira Mundez, alis para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.